Mga sakop sa Yellowbell Neighborhood Association mireklamo sa pagpangulikta og tag 2,000 pesos sa kadaguan sa Looc Naval Homeowners Association alang sa tax declaration sa dapit nga mato nila mismo ang city assessor mi pakansilar man sa tax declaration kay may ubang mga dapit nga titulado na. Siluan Mirondina sa report. Unang gireklamo sa mga sakop sa Yellowbell Neighborhood Association ang tag 500 pesos nga gikolekta sa kadagkuan sa Looc Naval Homeowners Association aron sila makakuha og certification gikan sa DNR nga magdeklarar sa dapit nga alienable and disposable. Apan sa pagsusi ni Nitoy Bautista, presidente sa Yellowbell Neighborhood Association ngadto sa DNR, tag 50 pesos lang ang bayranan sa certification samtang 30 pesos alang sa doc stamps. Muna nga ang mga tao, ma'am, nangita sila silang kwarta, asa doon padong ang ilang kwarta. Muna siya lang, in-file nila og complaint dito sa barangay. Gireklamo usab nila ang tag 2,000 pesos nga amutan aron paglukat sa ilang pundok og tax declaration. Ang luna nga ilang gipuy-an, adunay kinatibuk ang sukod nga 35,144 square meters. Apan 5,837 square meters niini, iya sa pribadong kompanya. Samtang 2,676 square meters niini ang gideklarar nga forest land. Una yung pangutana sa mga tao karon din mo nga nakabayad nga asa man padong among kwarta nga na-cancel man among gibayaran nga 726,000. Ni ana siya nga, ma'am, sa 92 di jud mi kapanghilabot. Mo ginaistorya sa taga-dinar nako ang among gisukod ma'am request na siya sa PICAS Association nga mo ipasukod. Tapos katurang way titulo. Napamangoy part diri ma'am nga wa pay titulo. Nya karon kay na-cancel man ni among gipangita ang kwarta nga asa sobra. Ang amua lang ma'am is nakugang mi. Di ka mo bayad, ibot ka. Di ka mo bayad, dili na ka po. Dito na ka sa kinatumyan or something. Na nangakugang mi ma'am kay ako ma'am, active gid ko as a member sa Illinois. Ang presidente sa Looc Naval Homeowners Association nga si Norma Shanko miangkon nga tag 80 pesos lang ang tinuod nga bayranan sa certification sa alienable and disposable land. Tinuod man na, 50 ra may bayad. Amo na nang kabubuton nga nihatag mi nga among pahalipay sa natabag na ma. Pero amo di ang gisagutan. Wala mi pinagsanay. Voluntary namang contribution. Iya usab nga gipasabot nga ang tag 2,000 pesos nga bayranan alang sa tax deck subay man sa kwentada nga gibayran nila sa City Assessor's Office. Kay mo pa sa nag-advise sa taga City Assessor og sa kanang ni Mayor nga iapil na lang tibuok og buhis. Kamo naamo mo nagpuyo diha nakapahimus man sadbo. Siyempre tinuod man sad man. For how many years na mi nagpuyo dito? Gusto mi og legal. Gidasunan usab kini sa City Assessor ug sa Division Chief sa Assessment and Appraisal Division. Since kuan man, bago man yung tax declaration, palisiyo man na diri sa ato ang opisina, mag-issue tag bagong tax declaration, pabayron siya 10 years back taxes. Ang sumoto nung kabayad sila under OR number 543691. Katong IND plus katong nanunay Parislan o katong sa Silver Realty nga overlap. Pero iusar gyud po na namo taktik. Uban ni Marlon Melgazo, Looc Mirondina, Balitang Bisdak.